Hi guys, welcome back to another video. Today my dad and his friends are gonna go kayak fishing. We hope you guys enjoy. Bay! Asa may? Ha? Asa man? Asa isda? By boards. Si by boards, si by chill chill kayo. Chill. Oh? Kalala bay, uli na talaga mapicture naman ta. Kaya may karon mag-kayak fishing mi. Sunday morning. Domingo sa buntag, may lang makakuha mi ani og unsa tong target bay? Pumpano ko na target na bay chill oh. Na ba unsa na? Ha? Dia. Na dia? Dako biya. By boards. First fish of the day by boards. By chilo. First fish of the day oh. Hindi na masiro. Sit up ako mga boss din. Sit up sila sa mga taga. Oh. Ito ni. Okay mo takaran? Gamay man ako ah. Ha? Gamay. Eh, kaya ba si ganahan ka ni ba? Ganahan ka ni? Ito mo isda. Lead ko ni. Na ko mo dili na kay drinks ha? Naka? Oh. Gusto ka, may atong butangan kuha na. Dao na ako na sukan mo. Napo ako for drinks, mong puno. Ah, na ko lang di ka ginana bro. Yun ay nilabay na ko kay na. Oh. Ah, di init na to ni. Ha? Butang na nit na ko init diri. Oh. Pero nit banit. Oh. Oh, ara. Araw. Mag-racing mi. Si Baichil, na Baichil oh. Asa to kahoy? Baichil. Panya si Bay Boards pod nga respikas. Lumba. Maglumba mi og kayak nga si Bay Boards. Isda lumba. Oh. Ano? Tama tres. 1 2 3 go. Oh. Allah, bagus. Oy, di una ang kulong green. Ang kulong green di una. Uy, di apa sa pano? Uy, di apa sa hindi? Hindi, di apa sa hindi? Alah. Alah. Uy, ang kulong green. Basta tulina lang. Uy, na. Wah, sulit cerai ini. Tara, second place. Second place. Third place to na. Basta by Kirby nalik mo lang ani para fourth place. Lopin na pero daan kayo. Sa kuha bay. Bugato. Oh. Si kusuga oh. Kusuga lagi oh. Ta.
Sugaw mong sign ako mga amigo, oy. Masa ka na lumadali? 2 feet ra? 13 feet? Oh. Lalom na dali.